Nagkari ang klase sa pagkaon karon ang gihimo sa mga negosyante aron lang mapatok kini sa kadaghanan. Sama lang nining mga cakes nga gimugna nga susama gyud sa tinuod nga prutas ang porma. Friday food trip kini mga kapuso og ato kining tilawan kay siguradong lami siya. Unique ug susama gayud sa tinuod nga prutas. Mao kini ang mga cake nga pinalahi nga dalit sa usa ka kananan sa may Tres Borses Extension sa Barangay Kasambagan dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Usa sa mga patok kaayo sa daghang mga customer mao ang ilang durian cake nga gitawag nilang Durianica. Susama gayud kini sa tinuod nga durian nga may tunok-tunok pa ang porma sa icing. And of course, no artificial flavor ug durian gayud kaayo ang lasa. Favorite akong bana. And the timing, nipalit siya og durian, and ko, can you leave some liso bitaw? Nagtibuok ko siya nga durian na liso. Kay, nakadamgo ko og recipe. Matud pa, medyo kutiki ni hibuon ilabi na ang mga spikes o tunok-tunok. Gawas sa durian, aduna say avocado cake, nangka o guyabano. So, ang yang design sa cakes, unique. So, mao na siya. Samtang sa likod ni ining lawak, nahimutang usab ang ilang kananan alang sa mga ganahan magbudol fight. Perfect kini ilabi na alang sa magbarkada o tibuok pamilya. Our warehouse, we transform it into a resto house. Uban ni Lian Sidkulan ug Jun Solon, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.